Opisyal nang gisugdan karong adlaw ang campaign period sa mga national candidates alang sa eleksyon 2022. Sarong taang nagkariyang gimmick sa mga kandidato pinaagi sa report ni Argil Relator. Ang prom-di presidential candidate ni Senator Manny Pacquiao gisugdan ang ilang kampanya sa mismong baluarte sa senador nga mao ang General Santos City. Nag-motorcade kini sa nagunang kadalanan sa General Santos. Pagkahuman sa motorcade, magtapok ang Team Pacquiao ug taga-suporta sa Oval Plaza alang sa proclamation rally sa partidong prom-di PDP. Samtang si Manila Mayor Isko Moreno ang sayo kaganang buntag ang nag-kick off sa iyang kampanya pinaagi sa pagtambong sa usa ka misa sa Santo Niño Church sa Manila City. Human kini gisugat sa iyang mga kapartido ug gasuporta, may diretso kini sa gipahigayong motorcade uban ang iyang kandidato pagka vice presidente nga si Doc Willie Ong. Ilang gilibot ug gikumusta ang ilang mga supporters sa Manila. Samtang, pasado las 5 ganinang buntag, gisugdan usab ang biyahe sa grupo ni Vice President Leni Robredo gikan sa Naga City padulong sa Lupi, Camarines Sur kung asa ipahigayon ang proclamation rally ni ini uban ang iyang kandidato pagka vice presidente nga si Senador Kiko Pangilinan ug ang mga kaalyadong mga kandidato pagka senador. Ilang gisugdan ang ilang pagpangampanya sa Angat Buhay Village sa Zone 8 poblasyon sa Lupi, Camarines Sur. Samtang ang unity team nila ni Senador Bongbong Marcos o Davao City Mayor Inday Sara Duterte ang ipahigayon sa Philippine Arena sa Ciudad de Victoria sa Santa Maria, Bulacan, pinaagi sa ilang proclamation rally. Sayo pa lang sa buntag, hinay-hinay na nga nangandam ug pag-abot sa ilang mga supporter. Hugot usab magipatuman ang negative antigen swab test ug vaccination card sa tanang mosulod sa Philippine Arena. Samtang, ang tandem nila Senator Panfilo Lacson ug Vicente Soto III ang ilang gisugdan ng ilang kampanya, pinaagi sa ilang proclamation rally nagipahigayon sa Imus, Cavite, ang lugar nagigikanan mismo ni Lacson. Ilaha kining gisugdan pinaagi sa pagtambong sa misa alas 3:30 sa hapon sulod sa Imus Cathedral, dayon ang ilang proclamation rally sa Imus Grandstand. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.